Okay mga bay, let's welcome Dudoy, Tubig Queen ng Cebu. Muna niya ang kanyang before. Palakpak! Yan! So guys, magandang buhay po sa atin lahat. Before and after again, Dudoy ang nag-isang pinakagwapa at pinakalabinag na sarang Tubig Queen ng Cebu, Tubig! Ang intro. Oh, sige. Ayan si Dudoy, Tubig Queen ng Cebu mga bay. This is his pansit. Nag-meet na jud me. This is Dudoy before. Yes! And after. Yes, and after, before and after. Before and after. So again guys, this is me, Dudoy, ang nag-iisang pinakalamang pinagwapa ang Tubig Queen ng Cebu. Hello! No left turn. Oo. Yes. No Keep left turn, left ma'am? data. Keep left. Kay sa Dudoy. Ay, pwede straight ma'am. Ato, liko ma'am. Oh. Pwede na straight na. Oh, yes ma'am. Oh, straight na ma'am. Oh. Yes, always. Oh, straight na lang. Sa kwanta, hindi din siya makatabay. Oo. Ganda. Wala Diyos ko. Sikat na ko ma'am. Kanang wala. Uy, nakatambag ni mo. Naaman ma'am niya. Kanang, di ko kanang swito pa ni mga internet nga niya. Moto rin. Karoon pa ko nag-open niya. Busy kitong time po na ito. Uy. Okay, graduating ka nun. Oo, Sunod niya. niya ako sa... Niya akong tuti. Ato, basa po kayo ma'am. Basa pa, basa. Virgin May pa. virgin pa. Virgin. Ay, Diyos ko. Virgin. Oh. Dayon, i-subscribe niyo mga bay ha, ang YouTube channel. Sige, ikuha mong YouTube channel diri doy. Yes, hello po mga kabay. My YouTube channel, don't forget to subscribe and share and like Tubig Queen ng Cebu. Yan. Of course, yan na po. Ouch! Oo. Sige, see you mga bay sa to ang sa among collaboration ni Dodoy ron, ang among pagsanib pwersa. Yes, sanib pwersa na nag-iisang dalawang napakaganda, napakatinding kamandag. Yes, di magpalupig ang mga bisda. Kaya ato ni Bay. Ato ni Bay. Ako tong mama ma'am katong. Atong lahat dito. Okay mga bay, let's welcome Dudoy, Tubig Queen ng Cebu. Muna niya ang kanyang before. Palakpak! Yan! So guys, magandang buhay po sa atin lahat. Before and after again, Dudoy ang nag-isang pinakagwapa at pinakalabinag na sarang Tubig Queen ng Cebu, Tubig! So, karong bitaw guys, at ilang wala mong ice cream po guys. So by the way guys, welcome to the Flavor Lounge+cafe. So guys, again, my partner, Inday KABKAB, kami karon sa Flavor Lounge and Cafe. yes, of course, again, ini, Dudoy ang Tubig Queen ng Cebu. So karon adlaw atong tinawan ko lamig ba? Yes. Okay. Atong i-review kung unsa jud kalami ang lang meron tea diri. Yes. Actually, it's my first time to nga tilaw ani and
Let's try, Doy. Yeah, let's try. Let's do this one. Kung ganun ko mo try, kung ganun ko tilawan ang kana. Because sa langit, wala ni dito. Yes. Dahil lami pa na sa kuha, lalaki. Wala Yes. na naman yung tissue, Doy. Appeal sa ni Doy. Apil ang tissue. So, what is tilawan ang to, ha? Murag para hapin-hapin na kayo ni Doy. Yeah, apil-apil. Magnawan. So guys, ang logo. Ang logo mga bike. I-shake siya ninyo day para ma-mix siya. So first, oh, shake. Shake. Okay. Apil nag-shake pa. Ato pa, bali ba? Na, you have to say something ha, kung lami pa dili. Okay, let's try and then let's make the go. Okay. Okay? First time na kung First sila time po na mga po. bike. And we'll see. Inikit ko. Kasi mo first. Gusto kayo nga mo? Kuan, inikit ko. Yes, tungkol sa kalamig sa... Sa kalamig. Yes, sa ventilator. Lamig dito siya mga bike. So, give me 2 words about in a video. 2 words. 2 words? Oh. 1, 2, 3, 4, anak. Oh, day, unsa may kuan day. Nalimot ako doon sa kalamig. Day, Okay. unsa may score up to 10? Unsa may rating ana? Kasi first time ko, so it's 10 for Walang char-char ha? Yes, try. It's 10 for me. First time ko. Bihira lang ko mo appreciate og mga tingunaan So, lamig gid siya mga bay. Of course, I mean, Unsa bay, lamig siya rin ikaw doy. Unsa imong kasulti doy? okay, kung kasulti up to 100, 101. Dapat guys. So, sa kalamig, lamig po kay karong. Unsa bay, ulang ninyo kaya kami na mo diri sa Flavors lounge+cafe. Yeah. At bang sa Plaza Independencia. So guys, mamili KABKAB. Wala sa ba pilang price na rin po guys. So Yes. nag-promo po sila guys. Only 250 po guys. Ang duha, buong bag. tapos with 2 kuan. buy Buy 1, two. 2 buy. You get 1 free you po get one from free 16 ons po guys. Of course, kung ato per, only 10 pesos po guys. So guys, lamig kayo magpakita dyan ka tungkol sa kalamig. Buwag na ibang problema. Huwag na sa tanan. Makalimutan mo ang inyong ex. Ex. Okay, happy na po. Yes. Guys, happy na Valentine's Day po guys. Kaya mga katawhan, mga taga Cebu, hinayaan ko po kayo sumunta po kayo dito sa Flavors Lounge Cafe. Pakita niyo sa Atbang sa Plaza Independencia. Ano yung pag-date? Labas sa tanan. Magic pwesto para Yes. sa dito rin. No? Yes, lapit mo ako to. CR, ito yung mga surroundings. So, what is that? What is that surroundings, guys? You can see, guys, very beautiful, of course. Yes. Very beautiful and very elegant. Yes. Yan. And bugnaw ka ayun din mga Look babae. now. Day, naasan mi day if you have like a small meeting or Yes. kuan company, dili siya mag kuan diri. Business, pwede na tali, guys. O, di mo man-distract, di ba? Yes. Oo. Close kayo surroundings po, guys. Again, the Flavors Lunch Coffee po, guys. Sige pa mga day, 4 pagkain. minutes pa day. Day, pupin, Yes, oo. 4 pa, kulang So, pa. again, From 9 a.m. mag-open sila mga babae from 9 a.m. to 6. 6 p.m. in the evening po, guys. Again, from 9 a.m. to open until 6 p.m. in the evening. Located at Plaza Independencia at Bangra. GMC Building. At Yan. meron din po silang tindahan page, no? At pwede Yes. kayo magpadala. Oh, pwede namin magkuan. Food Panda. Og lulumod. Lulu. And alam mo. Ah, lulo la. Lalamog. Nara ko lulo limo. Hindi mo tapat. So that's it. Okay. So guys, if you want to deliver to yung pala, ganun mo yung magawas because of this pandemic, alam mo yung coronavirus, free delivery man, free delivery. Delivery. Free delivery. Or No, I don't know how much the charge. Ah, Pero okay. na sila charge. Okay. Pero gamay na. Of course, again, the lalamut and the last one is Food Panda. Panda. Again, Flavors Lunch Coffee po. Ani naasan may lunch and
breakfast and lunch. Yes, nasa kompleto sila. Yes, kompleto day. And snacks day. Day, snacks. Nasa, nay lucky, nay babae. Okay, babae, laki, very affordable. Nandit pong plantita kayo, pwede nyo rin iuwis na kayo. Snake lang. Yes. Kasi walang CCTV. Kita po guys. Again, hinayaan po guys. So, this one is our Valentine's. This is very affordable. Highly recommended. Oh, magdako si Flavors chicken. and lounge. Yeah, this is very delicious po talaga, ma'am. Yeah, di ba? Kasi magbayad na tayo. Magbayad pa Baka ako. Netflix na tayo. Corona, babay na. So guys, again, Sige. Dudoy, Tubig, Queen ng Cebu, and and this is Inday KABKAB. Ano sarap, pinakalamig at pinakagwapa. Day, ina sa sila day after. Day, ina, doon kami sa Senior Santo Niño Church. If you wanna to stop by or drop by, you could. Yes, okay. Ana, pati sa mo kayo, ganito sino? ano kaya? Baka na, para Sino makalimahan. yung attraction siya ba? Pero gwapo ba ko basta wala ni. Gwapo bito kay Sudoy kay Taos. Ay gwapa. Guwapa, duy. Pero painis sa ko ma'am, boto nga motog. Joke ato. I'm just curious why flowers and I'm very part of that. Yes, oh. O, dyan na yung nagpakuhan niya. Oh. Muna dyan na yung signature. Kay girl, ma'am, siya. Oh, Gusto siya Dako kay siya ID, ma'am. flower. O, dyan na yung flower. signature. This is Kuhan siya katong kuan katong mag-dance niya across the street. Yes. yes, dance. Test, Ginagawa ko sample na. daw, Doy. But Sample karon Doy. So you're having fun. Yeah. Ay, yes, ma'am. Oh, kasi kaya ano, akong kalipay ang mga tao, ma'am. Akong energy ang mga tao, ma'am. Oh, because ang kalipay sa tao, dili ko kaya. Correct. Tubig, ganito ay. Sige, kuha na po ni mo idagan ron, Doy. Doy, kuha ni mo ang ikuan ron, Doy. Di na tubig. Loading siyo. Tubig ni siya, sakto na siya, nakasunod na po na. Sud na ka. Uy, balik ka to, ma'am. Kailan mo karon lang Actually, nakita mi ni Dudoy sa Chika Tabay Live. Kay isa siya sa mga host dito. Every Saturday na 8 p.m. Philippines time. Sa Chika Tabay Live niya. Na-amaze ko kay na si Dudoy. It's because usa ko sa mga viewer ni Dudoy. Trending kaya siya. Okay, nag-trending biya si Dudoy. I've been asa. Sige. Sample, Doy. Sa tubig. Pero, kuan, milk tea, mong dalon ron. Oh, milk tea. Di na tubig, Doy. Level up na. Tubig ako yung tubig lang. Sige. Ay, tubig lang. Oh. It's okay? 3, 2, 1, go! Hi, tubig! Oh my goodness, ma! Well, tubig! Palinta mo sa akong tubig! Tapos sasayaway na, etc. Pug! Pop! Oh, grabe ko mo, very hyper. Because I'm an energetic person, I'm a jolly person. nagdala ko Yeah. di ba? Kaya dako ko tubig para ba? Oh. Dako ko muscle mo. Mana, macho kay si Dodoy. Hindi, mahurog dyan yung tubig, doy. Depende mo kung tugnaw, mingaw. For example, kahapon no. Yes. Nag-vlog mi kahapon. Og init, mingaw kayo. Hindi man ang buhay ay wither lang ba yan? Yeah. Yes. Remember Like this the one? business, O yung buhay ay parang gulong ng palad. Gulong ba? Minta na sa ibabaw. Babaw sa nasod. Nabi kanta, Doy. Gulong ng buhay. Kasi karoon mo paway, pero paway ko rin mo. Okay. Bati usap pa. O, pero ako yung breadwinner sa pamilya. Yes. Kung na yung mga problema, ako dyan na. Karang, niyo na mong tudlo ron. So what's sa barbo ito? O sa, you know what, ang kawad mo na, o dyan ang kawad. Nya karon na try na nimo maligya Doy nga nakamask ka Doy kay mamaligyag tubig kay tungod. Wa pa? Nag-facial ako ato. Facial lang. Ay, nag-buot may video vlog ba yun? Ah. Facial lang. Nagdaw ko facial code. Kumpleto ni Oy, na-alcohol, condom, tanan. Kondo. Ay, sayop lang ang paminaw na to. Hugaw kita gunahuna jud. Dali ra kaya hunahuna. Exactly. Karon doy, di ka busy. Pero ma'am, di pa kayo Kung i-focus jud ang vlogging, mabisi na jud ka Doy. Pwede ra mo kaya ako just, supposedly, musimba ko nung alas 12:30 yan. Ha? Nalaman siya. Ako yung kanang sa kanang. Kapoy kung dili ka sanay. Pero para na mo, o anad na mi nga. Usahay, mabalong mi gunahuna unsaon na mo pag-vlog, mabalong mi na unsaon nga ma-happy sa daw mga viewers. O ma-inspire, especially ma-inspire jud sila. Yeah, you have a market there, it's Cebuano, right? Yes.
Ya, maglisod mi usahay kay mahirapan kami sa kalisod kay naay ma-request mga Tagalog kay nabi mga daghang viewers sa around the universe na biya ang mga viewers nato. So maglisod ang uban nga, mingon sila nga pag Tagalog pud taon Inday kay wa kasabot mi diri mga Tagalog. Okay, kabalo. Pero nag-trending manggod ko sa ato adjud nga language nga Cebuano. Mao na nga. Sa Bisaya mo na nga. Yes, doy. Wait sa mga bay magkuan sa taha kay. At ako sang i-chotter si Dodoy. Hello mga bay, na ako diri sa area ni Dudoy no og the Tubig Queen of Cebu and kauban namo karon ang iyahang the only one mother. La parehas kay sila naong ni Dudoy. Yan, sibig na. Dudoy, Hi. ang iyahang papa. Yan, Hello, ang papa ni Dudoy niya. Makigkwanta nila no. Makig selfie ta. So, let's go. Selfie na tayo. Selfie smile. Pahir pa. Halik pa. Ang selfie lang ta. Oh. So, ayan, selfie pa more. Oh, laban lang. Thank you. Palita Thank diri you og kay tubig Duya. kay ato sang ibaligya no. Yes. Palita og tulo ka case. Tulog ka pak. Salamat Oh, kay Bang. Salamat sab kayo Yung kang sige lang mo, palit Oh. na ako ko ang Sige, madam. Kang Madam Ophelia, thank you so much sa Salamat kay paghatod, Duya. Thank you, pagsuroy. Yan and Doy, thank you so much Doy. Thank you din, ma'am, Namit sa na jud, pagtabang. namit na jud nako ang mother ni Dodoy. Yes, hello. Ayan. Thank you, ma'am. Thank you kaayo. Salamat. God bless you guys. Mauni ang nanay o tatay ni Dudoy mga bay o kani akong tapat. Mauni ang tag-iya sa sakinan nga magisakyan og usa sa mga tag-iya sa Flavors Lounge and Cafe. Mauni lang mga menu nasa sila breakfast. No, mamili ra mo dito na sila mga menu. Ayan, mga bato breakfast. Ayan, ang best seller nila dila ang chocolate truffle. At meron din silang cook.